Usa ka cargo passenger vessel nga gikan sa patalan sa Dakbayan Sugbo padong sa Palumpon Leyte nasunog kagabi sa may kadagatan habig sa Katmon sa lalawigan sa Sugbo. Luwas ra hinuon ang mga tripulante sa barko human miulbo ang kayo pasado alas 6 alas 10 kagabi. Gisusi pa sa Philippine Coast Guard ang hinungdan sa sunog tungod kay giuna pa nila ang pagluwas sa 45 ka mga tripulante. Ani ang report ni Femery Dumabok. Luwas ra hinuon ang 45 ka mga crew lakip na ang kapitan sa barkong MV Filipinas Dinagat nga iya sa Kokalyong Shipping Lines. Human nga nasunog kini pasado alas 10 kagabi. Nahitabo kini sa kadagatan sa Katmon sa probinsya sa Sugbo. Ang barko gikan sa Pier 1 padungunta sa Palumpon Leyte. Karga ang mga goods ug uban pang basic commodities. Giulagway nga maayo ra ang kondisyon sa kadagatan, hinungdan nga dali ra ang gihimo nga pag-rescue. Apan naglisod ang otoridad sa pagpaong sa kayo. Matod sa Commander sa Coast Guard Central Cebu ug tigpamaba sa PCG-7, Commander Alvin Dagalea, nga wa pa nasutang hinungdan sa sunog kay padayon pa ang pagkumbati sa ilang kauban ng Coast Guard gamit ang barkong MRRV 4406 gikan sa gihimo nga rescue operation o sa padayong firefighting. Wa pa gud may complete detail kung how really the incident transpired kasi we are just focusing on the firefighting effort na crew dito at including captain na dito sa barko on board. They will guide us kung saan ang pagsu dito kay Matod sa PCG-7 nga nakigalayo ng kumpanya sa barko aron maguyod ang nasunog nga barko diha sa mabaw nga bahin sa kadagatan sa lungsod sa Katmon. Gibanabana sa Coast Guard nga 95% sa barko ang nasunog. May mga lakang nang gihimo ang Coast Guard aron kapugngan ng oil spills sa kadagatan sa lungsod sa Katmon nga maghatag unya sa mas dakong suliran sa lungsod. We already deployed our MEPO personnel with all spill boom and all the necessary equipment. And siguro, tanawa nato kung nahila na siya doon sa shoreline, atong i-lay out ang boom dito sa vicinity ng vessel. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.